puso atong unahon kining kahimtang sa panahon nga gimonitor natong bagyo. Ugma sa gabi Sabado o bakaha sa Domingo sa buntag ang pagtadla sa bagyong Wilma sa Northern Cebu. Apan matud sa pag-asa, dili angayang mukumpiyansa ang mga taga Central ug Southern Cebu kay posible pang mausab ang track nga subayon niini. Si Luan Mayrontina sa report. Nagpabilin ang gikusgon sa bagyong Wilma samtang nagpaduol kini sa kayutaan sa Eastern Visayas. Subay niini, pabilin usab gihapong gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibuok lalawigan sa Sugbo, Bohol, dakong bahin sa Negros Oriental ug tibok Eastern Visayas. Nasinati man ang temporaryong paghunong sa uwan dinhi sa Metro Cebu, apan matud sa pag-asa dili angayang mukumpiyansa kay nagpabilin nga dako ang tsansa nga masinati ang kusog nga mga pag-uwan sugod unyang gabi hangtod sa Domingo. 100 millimeters matag square kilometer nga uwan ang gipanglantawang masinati sa Sugbo karong weekend. Gani karon pa lang, aduna nay pipila ka mga dapit sa southwestern portion sa Cebu ang gibahaan. Sama sa lungsod sa Dumanhog, diin natala sa automatic weather station sa Pag-asa ang 88 mm nga gidaghanon sa uwan nga nabubu sukad alas 8 kagahapon sa buntag hangtod kaganihang alas 8 sa buntag. Gisundan kini sa Dakbayan sa Toledo nga nakatala usab og 77 mm. Samtang 12 mm ang natala nga gidaghanon sa uwan nga nabubu sa Lapu-Lapu City. Latest weather advisory nato up to 100 millimeters gihapon sa Central Visayas today, tomorrow and Sunday. So dili pa ta magkumpiyansa because kining maski wala na tay 200 millimeters, kining 100 millimeters is delikado gihapon sa ato mga floodings. Sa latest Tropical Cyclone Wind Bulletin nga gipagawa sa Pag-asa, nakita ang posibilidad nga sa Northern Cebu mutadlas ang bagyong Wilma ugma sa gabii Sabado o baka Domingo sa buntag. Gitataw sa Pag-asa nga dili angayang mukumpiyansa kay bisan ang mga dapit nga wa na sud sa mata sa bagyo mamahimog gihapong makasinati og dakong kadaot kun matungnan kini sa rain bands. Una nang nipasidaan ang Pag-asa nga daghan ang daang uwan sa bagyong Wilma. Karon is ang sentro na diri sa northern part of Cebu. So nisaka siya but still the forecast uncertainty, yung gitawag nato na forecast or cone of confidence is na at lawak gihapon, posible pa siyang munaog up to Central or Southern Cebu. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrontina, Balitang Misdak.